Ang problema lang ani kita nga niya pas kalibutan, kanusa ka tamusaka didto sa langit. Kanusa ka kita makasulod didto sa langit. Dunay usa ka bata nangutana nako, ingon pa niya, "Pader, duna bagyo'y langit?" Ako siyang gingan, "Duna gyo'y langit." Ingon pa niya, "Pader, kung ako good, ako buutan, mahiadto ba ko niya ng langit?" Ako siyang giingnan, "Yes, mahiadto ka sa langit kung ikaw buutan, ikaw good." Ingon pas bata, "Mao, Pader, maningkamot ko, bisan ako bata, magpakabuutan ko ni mama ug ni papa, aron ako mahiadto sa langit." Pagkanindot, during that time, ako giganahan gyud ko nga naminaw sa maong bata. Bisan sa kasimple niya ng bata, siya usab mituo nga dunay langit ug siya nagdamgo nga mahiadto niya ng langit. Mga igsoon ko diha kang Kristo, by virtue of our calling as Catholics, as Christians, we are meant to be optimistic people. Ngano kinang namang optimistic man kita? Because kung kita optimistic, mga igsuon, puno kita sa paglaom. Dili lang kay puno kita sa pagtuo, puno kita sa paglaom, o kining maong pagtuo o kining maong paglaom. Kini siya deep-rooted nga kita, confidente kita. Puno pud kita sa confidence nga kita mahiadto sa usa ka gibutanga, usa ka experience nga matud pa nila nindot ang atong ugma. Asa man ang atong ugma? Human sa atong kinabuhi nining kalibutan, kining maong ugma mao ang langit. So puno sa paglaom, mga igsuon, nga usa ka adlaw ni ana kitang tanan mahiadto niya ng maong langit. Kining pagsaka sa atong Ginoong Hesukristo didto sa langit, which marks the final departure sa atong Ginoong Hesukristo ngadto sa iyang mga higala, celebrates that hope. That's why dili lang katong mga disipulos, katong mga higala nga puno sa paglaom. Kita usab puno sa paglaom nga usa ka adlaw ni ana human sa atong kinabuhi nining kalibutan, kita usab mahiadto niya ng maong langit. So kung duna ka ng langit, ang atong Ginoong Hesukristo misaka sa langit, magpabilin lang bantang maghangad kanunay dito sa langit? Dili, mga igsuon. Duna po kita'y angay buhaton sa ato ang bahin, mga igsuon. So, mauna, no? It proclaims that Jesus, who spent His life in Jerusalem and the surrounding countryside, achieved the work He was sent to do and is now in heaven, in the company of God the Father, niyang Amahan, beyond the boundaries of death and decay. So dito sa langit, mga igsuon, wala na'y pagkabulok, wala na'y pagkadugta, mga igsuon. Padayon ang kinabuhi dito sa gingharian sa langit. Mga dako kayong pangutana alang kanatong mga Katoliko. What the feast does is to give us a glimpse of the destiny that awaits us. Ang matag-usa kanato, mga igsuon, duna gyud kitay padulngan, duna gyud kitay ugma matud pa. It spells out in no uncertain terms that our homeland is heaven. Human sa atong kinabuhi nining kalibutan, ang atong tinuod nga puloy-anan mao ang gingharian sa langit. So where Christ has gone, we hope to follow. Kung asa padulong si Kristo, adto sad kita, mga igsuon. Once our earthly life, our journey is over.
So kini atong kinabuhi karon, kini ato ang journey nagpadayon pa mga igsuon. Busa maning kamo ta sa pagsunod sa kabubuton sa Dios aron ugma damlag kita mahiadto niya ng gingharian sa langit. So where Christ has gone, we hope to follow. That's why in His own person, Christ has made manifest, has made available a sharing in His complete happiness, which death cannot take from us or interrupt. Kita dinis kalibutan ang damgo nato nga kita mahilangit, ang ato ang damgo nga kita magmalipayon human sa tong kinabuhi nining kalibutan. Ang uban kanato mingon nga pagkalisod sa akong kinabuhi karon nining kalibutan, nagampo ko nga human sa akong kinabuhi nining kalibutan, anaa na usab ka ng kalipay nga walay katapusan. So this is the joyful hope for us Catholics, for us Christians. We have as a safe, not only a safe, but also a sure anchor of our Christian life. So morning, ang pagsaka ni Kristo dito sa langit assures us that the longing for happiness and fullness of life, which is deeply imprinted within every person, ang matag usa ka nato, can ultimately be realized. Kanus ka na mga igsuon, wala pa kita mahibalo. Kay karon ang atong kinabuhi, ang ato ang journey, ang atong earthly life, nagpadayon pa man mga igsuon. Ug mao kining atong damguhon, mao kining ato ang hope mga igsuon nga do nagyoy himaya, do nagyoy langit. Atong hinumduman, the final words of Jesus ngadto sa iyang mga disipulos, ngadto sa iyang mga higala were brief and to the point. Matud pa niya, I am with you always. I am with you always. Go, teach all nations. Ako magpabilin diha kaninyo, apan gihatagan niya sila og misyon. Ipadayon ang akong nasugdan nga trabaho. So no longer confined to a bodily presence, He will be with His disciples in a new way. In a new way. Through the power of the Holy Spirit, the Lord, the giver of life. O kini ato kini sa ulugon sa umaabot nga Domingo puhon mga igsuon. So mo kini ang ato nasad nga tan-awon ang atong pamalandungan nga mensahe nga gikan sa atong Dios. Now, that His earthly mission is over, kay misaka naman si Kristo dito sa langit, He entrusts the continuation of His work to His friends, to His disciples who believe in Him. So, friends, ang iyang mga higala, ang iyang mga tinunan, their task is to spread out from Jerusalem and to proclaim to all nations the salvation that He has won. O kita isip usab nga mga higala, isip nga mga tinunan, mga igsuon, we are called to follow Christ and proclaim His message by living in the passing world with our hearts set on a world that will never end. Ang atong kasing-kasing mga igsuon, nakaset na unta kana siya ngadto sa gitawag nato nga langit. Yes, ani ako akaron sa kalibutan, but ako naghandom, ako naglaom nga dunay langit, ako usab mahi langit. So the best place to make a start is to get out our own lives in a good spiritual shape. Mga atog yung tan-awo ng atong tagsatag sa kakinabuhi, anaa ba ko sa dalan nga tinuod, dalan sa kamatuuran, padulong sa Dios. Actions speak louder than words, matud pa. Mabitaw nga dunay ubang mga tao atong makita, atong makaingon kita nga, uy kining tao Dios nun. Kay ang iyang lihok, ang iyang pagpuyo, makita nako
ang presensya sa Ginoo. So unahon nato ang espiritual nga panginabuhi, mga igsuon. We carry on His mission more by what we are than by what we say. So kinahanglan usab nga ato kini nga ipakita ngadto sa uban, sa ato ang pagpuyo nining kalibutan nga kita nagpuyo nga Kristohanon. Magsulti usab kita nga puno sa gitawag nato nga pagka-Kristohanon. Okay? The love of God burns in our hearts. Ang mga tao makakita from our joy. Gipakita nimo ang kalipay nga ikaw Dios nun. Ang ubang mga tao makasaksi sa imong kinabuhi sama pananglitan sa imong pagkamanggihatagon. Ang imong pagkaabli ngadto sa ubang mga tao sa imong panimalay. Ikaw kanunay nagpaambit sa mga grasya nga imong nadawat. Ang mga tao sa imong palibot makaingon, uy, kining tawhana, pagkanindot sa iyang kinabuhi, pagkanindot sa iyang pagpuyo nining kalibutan, ug ang uban makahukom dayon nga kining tawhana, ugma damlag, mahiadto gyud kini siya sa langit. We preach the values of Christ in our neighborhood by our good example, mga igsuon. So mao kini ang pinakadali nga mabuhat, mga igsuon. Diya pa lang sa atong tagsatag sa kapamilya, diya sa atong tagsatag sa kapanimalay, mga silingan, mga igsuon. The faithful love of a husband for his wife and the concern shown for the welfare of their children speaks more effectively about marriage and the family than any sermon, mga igsuon. Mao kini usa ka dakong tahas alang kaninyong mga dunay mga pamilya. Diha pa lang sa inyong pamilya, mga igsuon, ana-ana ka ng presensya sa Ginoo, ana-ana ka ng paghinigugma ay pagrespeto ay, mga igsuon, konkreto kaayo nga experience. Diha pa lang sa inyong pamilya, lig-on kaayo, nindot kaayo sa bisan unsa pang mga wali diha sa simbahan. Kay inyo namang gipuy-an. Mao na kini inyong way of life, mga igsuon. That's why, in the absence of Jesus, we are placed firmly at the center of the stage to busy ourselves being His healing hands, His warm smile, and His comforting words. Mao ka na ang ato ang misyon, mga igsuon. Ang matag-usa ka nato, kita mga instrumento sa atong Ginoong Hesukristo. Kita gitahasan sa atong Ginoong Hesukristo. That's why kining pagsaka sa atong Ginoong Hesukristo dito sa langit reveals the work we must do in order to be with Christ forever dito sa langit. Sumo ka ng nindot kaayo nga mensahe alang kanato, mga igsuon. So si Kristo nahiuna na, ato sa langit, kita usab musunod ngadto kaniya. As long as nga ato ang buhaton, ang ato ang misyon, isip mga Katoliko, isip mga Kristiyanos. Amen? Amen. Palihog manindog og atong ipadayag ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagato ako